Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass for the intentions of the members of our pilgrims, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Cathedral Chapter, Cebu Doctors, University Hospital, Administration and Staff, led by Engineer Oscar Tuason, Beth Erasga, Gina Bunghanoy, Becky Peralta, and all non-pilgrims. Healing, Rosana Suarez ng Tate, Nathan Tamashu Hercules, Winston Oy. Belated happy birthday ni Leslie Abelia, Beth Erasga, Lilia Istiliori, Linday Castro, Pasita Gallardo, Becky Peralta, Mitch Moreno, Tess Macias, Tess Welwayco. Good health, Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlen Paras, Remedios de Tablan, Mr. Chan Chin Lam, Ophelia, Sheila, Sherry Ann, and Lucy. Pahuling dayon, Felisa, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatriz Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Tunay Paras, Di Celia Miedo, Odi Canoy, Aquilino Senior, Benjamin, Lucia, Igberto, Jessie, ug ang mga kalag sa purgatorio. Igsoon ko diha ni Kristo. Sunod sa 5 kasimanan nangandam kita, pinaagis pagbuhat sa kaluoy o penitensya, alang sa pagsaulog sa Mysterious Pascus pagkabanaw sa Ginoo. Karon nagtigom kita aron pagsugod ining solemne nga pagsaulog diog sa tibuok simbahan manalukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas siyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Hinuduman nato ang buhat sa pagpanubos. Sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung nagkahiusa kita kaniya diya sa iyang pag-antos sa krus, makalaom kita na makaambit sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo kita. O Diyos ang magagagahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisyon kining mga palma. Himuha kining balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos og hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo. Aron usa ka adlaw ni ana makadangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo imong anak nga buhig hari ubang kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumalan ni San Marcos. Sa nagaduol na sila sa Jerusalem, kung hiabot dito sa mga lungsod sa Betape o Betania, may abot sila sa bungtod sa mga olibo. Kung gipauna ni Jesus ang duha kaniya mga tinunan o gitugon, pangadto kamo ni anang balangay sa unahan.
Pinagabot niyo dito, makita ninyo ang usa ka nating asno nga gihigot nga wala pa kabay-e. Badbari kini udad-angan Kung nanungutana kaninyo nganong inyo kini gibadbaran ang asno, sultihi siya. Gikinahanglan kini sa magtutudlo o giuli ra kini sa labing madali. Busa na ngadto sila, nakaplagan nila ang usa ka asno dito sa dalan. Gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang naghubad sila ni inibilak sa mga tao nga nagbarog dito ng utana kanila, nganong inyo kanang gibadbaran kanang asno. Gitubag sila, sumalas kanila, nagisulti ni Jesus. O gipalakat sila sa mga tao. Gidala sa duha ka mga tinunan nating asno ngadto sa kang Jesus, tapos nila ikahapin sa hayop ang ilang kupo, si Jesus may kabayo niini. Ug daghang mibakbak sa ilang mga kupo, samtang ang uban namutol o mga sangang dahonon dito sa kaumahan, gikatag nila sa dalan. Ang mga tao nga nag-una, ingon man ang nahiuli, isugod pagsinggit. Dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Manalangin ang Dios sa maabot nga gingharian sa atong amahan, si David, dalaygon ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Mag-ampo kita. Magagagahom og tunhay nga Dios. Gihatag nimo sa mga tao si Jesucristo ang among manunubos, kasulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatao, pagpakamatay didto sa krus. Himuha kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimunta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini ang gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang maantuson nga alagad nagpabilin nga matilod anon siyang misyon, taliwa sa pagpanglutos ug masaligon lamang sa panabang sa Dios. Ang unang pagbasa, kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong pamation. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong modasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako mosupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping sa mga milagnot sa akong buhok, sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa. Ug itaon ko ang akong naong ingon sa batong bangtilis, ug nasayod ako nga dili gayod ako maulawan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyak. Diyos ko, nganong imo akong gibiyak. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nagiyamid ka nako. Nagbugal-bugal sila kanako, sa ilang mga ngabi naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwas sa siya kaniya. Palingkawa sa siya, kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyan. Daghang mga iro naglibot kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makayap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, ngano imo akong gibiyan. Ilang gipanagbalhin, alang kanila ang akong mga sapul. Ug sa akong bisti, nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. Uwi na bang ko, dali sa pagtabang ka nako. Diyos ko, ngano imo akong gibiyan. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamu nga mahatlukon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanan mga kaliwat ni ako, himaya siya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyan. Ang anak sa Dios nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nagpakahimong sulugoon alang kanato hangtod sa kamatayon. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Filipos. Atong paminawon. Ang ayang batunan ninyo, ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus, nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna, pagpakitigtupong sa Dios, pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan, o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya, og nagmagsinugtanon, hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus.
Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, og ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labang hukmanan. Ikadinahan nila si Jesus, gitaral o gitugyan kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? si Jesus mitubag. Giingon mo, Gipasangginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba labang mutubag? Pagkadaghan sa ilang ipasangil kanimo. Apan wa gihapon si Jesus mutubag ug nahibong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi sa kabinilanggo nga pangayuon sa mga tao. Nahiatol ni adtong panahona nga may usa ka tawo hinganlag Barabas, gibilanggo uban sa mga misukol sa kagamahanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tao, ug nagsugod na silang pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabatasan niyang panamuhaton, nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo? Gabuhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayoon nila kang Pilato si Barabas nga mao'y buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tao. Unsa man daya nga kung buhaton ning inyong gitawag og hari sa mga Hudiyo? Ug misinggit sila pagtubag. Ilansan siya sa krus! Kay unsa man daya ang sa nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit. Ilansan siya sa krus! Buot magpahimuot si Pilato sa mga tao. Busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalatos si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gida si Jesus sa mga sundao ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga nagtumpula o naghimo sila purong-purong sa mga sagang tunokon o gibutang nila kini sa iyang uo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya og nagingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo! O gibunala nila ang iyang uog bugang. Giludaan siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila sa bugal-bugali, gihibuan nila sa kupo nga dagtumpula o gisulod pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong saput. Unya, ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, ikasugat nila ang usa ka tawo nga hinganlag Simon nga mao pag-abot sa syudad gikan sa Banica. O gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Si Simon nga taga Cyrene, amahan ni Alejandro ni Rufo. Gida nila si Jesus kadto sa usa ka dapit nga hinganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Og didto misuway sila paghatag kaniyag bino nga sinagulag tambal hinganlag mira. Apan may dumili si Jesus pag inom ni ini. Unya, gilansaw nila sa krus o gibahin-bahin ang iyang saput. Og nagripa sila
kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha sa katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga naglabay nagyango-yango sa ilang mga ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Ikaw di ka tumuguba sa templo o buto ko di pag-usab sa tulo ka adlaw? Karon ka daog sa krus! Luwasan di bang ko galingon? Ang kanagkuan sa pari o ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila. Nakaluwa siya sa uban, pandili siya makaluwa sa iyang kaugalingon. Tanaon ta ko ng Mesiyas, ang giingon nga hari sa Israel, manao ba karon sa krus aron tuhuan ta siya. Og ang duha, ang gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nanukop sa kangit-ngit ang tibok yuta, nga milungtad tulo ka oras. Ug sa pag-alas 3, mituaw si Jesus sa bakusog. Eloi, Eloi lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tao nga nakadungog kaniya, ug mingon sila. Pabati ka mo! Nagtawag siya sa ngan ni Elias! Unya midagan ang usa kanila nga nagdagis pungha nga niyang gihumod og bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Og iyang kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon. Ambe, tan-aw ta kun mandaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Jesus misinggit sa kusog nga tingog ug namatay. Lord kita. Manindog pala. Semana Santa na. Akong panghinaot o pag-ampo noon ta nakita mo sa ulog niini, no? O magtuman sa kalihukan sa Semana Santa unta kita masanto sa isa gamay lang. Akong minister ito niaging tuig na nanghid na nyor ka ng unta ka ng kung mahimo ba di lang ko kasal alagad rong panahon Semana Santa itong kipong pa niya nagkapundok niya among tibok pamilya niya mura manig panahon nga nagbanding tagyod mi nakasabot mi nga mo check-in lamig hotel at resort ba kay magbanding mi, no? Ako yung siya nga magbanding maka mo nindot kaya na sa metong mahimo kung hibuon ko nga sa diha na sa Biyernes Santo nagsugod sa prosesyon niduol siya na ako hibuon ko kini amin siya ko hindi naman lagi mo uban sing pamilya. Iningon siya nga, New York ka ng dito biya, may po na mauli, may kayo mura kalain kanang mintras ang Ginoo nag-antos na pagkamatay sa krus, diya kami nag-happy. Maglaing kayong kuminahon sa ko, no? Ingon siya nga ang tanang katauhan karon nagpuasa, nagpenitensya, nagbiya kurses, nagampo niya kami, nagligo-ligo, nagbidyo-bidyoke, murag lisod. Ingon siya, nung nakonsensya mi, mao nga, nakadesidan lami nga, na mauli mi, among banding, ang ulang buhaton, des panimalay, among banding, ang ulang buhaton, pinagi sa pagkuyog sa makalihukan sa Semana Santa. Iko salamat sa Diyos. I think that is the best way na magbanding yun ang pamilya. Magigsoon, niya na kita sa Semana Santa. Kaya sa
mag 40 ka adlaw ta nangandam gyud ini gyud, no? Ni ka sa ulogana sa atong pagkabanaw sa atong Ginoo. Unya atong pagandam nato, no? Kita giawha kita sa pagpaminaw gyud sa pulong sa Dios. Listen to Jesus. Awag ta pagkinulsol o pagpaminaw sa pulong sa Dios. O kita giawag ta pagbansay-bansay sa pagpenitensya, pagbuhat og mga butang sa kaluoy. Karon mga igsoon, kita giawha kita. Diyon, ni Semana Santa ba? Nga mututok kita pag-ayon ni Kristo nga naa sa krus. Mututok kita pag-ayon diha kaniya. Focus. O kiniha, kung mututok ka ni kaniya, mututok ka ni Kristo diha sa krus. Mga igsoon, ay mo makita ba iyang hitsura nga napuno sa labod. Na panultiun ba nga dila raw ay labod, pero kang Kristo hasta dila doon ay labod. Ang iyang lawas wag yun napuno sa mga samad o giligo sa dugo. Grabe. Ang iyang ungag koronahan mga igsuon, pastilan. Diduot yun ang mga tunok. Diya siya ang mga bagul-bagul ba yun, buhag ka ang dugo. Sakit. Maka-imagine ka. Iyang mga kamot, wah, yun, helpless, gilansang sa cross. Uban siya mga tiil. Ang iyang kasing-kasing, giduslak. Kung mututo ka niya ni Kristo diya sa krus, ang sama siya kasing-kasing lawom kayo. Lawom kayo na kini nakahatag og pagkasakit o pag-antos sa iyang balatian. Kay giantos ni Kristo diya sa kasing-kasing, ang kanang gitawag to masakit pa jud kaayo nga pagbudhi o pagsalikoy sa mga tao. Sa mga tao nga iyang giayo, giwalihan, gitabangan, tanan. Kini mga tawhana. Nga, sa kadiyot lamang kaayo, niwara-wara sa mga palmas, sa pagdaay kaniya, pero pagkasunod, kumo na giwara-wara nga patyon siya. Ang pagsalikoy, pagbudhi, sakit kayo ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi niya, si Pedro nga niya, nigar kaniya, ang mga disipulo nga nanagan kaniya, sakit. O gani iyang kasakit ba, ingo grabe ba, nga diya sa krus na katuag sa pag-ingon nga, Diyos ko, gibiyaan man ako. Painful. Grabe. Pero doon sa kabutang nga lahi kayo, ha? Lahi kayo. Kumututok kasi ang mata. Putok ang mata. Kaya ang mata, pultahan man ni sa kalag. Window of the soul. Mga igsuon, hibawa ka lahi ang makita. There is something beautiful in that soul. Love. There is something beautiful in dying on the cross. Love. Ang iyang kalag na puno sa gugma. Nag-awas-awas sa gugma ang iyang kalag. Muna nga kining kalag niya diya sa krus mo nito awas pag-ingon yun. Mga pulong sa gugma, pasaylo sa tanang nakasao nagdagmal kaniya. Gugma ka na. Diha sa krus, kasi ang ginahuna, ang kayuhan sa iyang mga disipulo o sa iyang inahan. Pagkatiman sa isig usa, sa simbahan. Diha sa krus, usa may tuaw diha kaniya. Ang kining kawatan nga nagpa dungog-dungog ang gingharian sa Dios, yang gipremyuhan sa gingharian sa langit. Gugma ang nibuhagay diha ni Kristo. Ug mga igsuon, timan nga kining gugma unta niya. Gugma ato untag baslan sa Dios gugma. Ang gugma niya kanato ni panahon nga gipakita nato basta nato
ug gugma. Mao bitaw nga ning Semana Santa ba, no? Dito jud kaayo nga ang atong gugma ni Kristo atong ipakita diha sa kasing-kasing nga pasalamaton. Pasalamaton. Labi pa sa iyang gumog ipakita nato ning panahon Semana Santa kining sa Huwebes Santo sa paghatag niya to ng sakramento sa siyang gugma ang sa Santos nga misa ay ang lawas o dugo nga gihatag niya kanato. Mga isuon, unta gyud ba nga kana ang lawas ni Kristo nga magpahimsog magsantos kanato. Ato kanot gyud nga dawaton ug pasalamatan ang Ginoo kanunay. Diya pagmahal sa Santos nga misa. Ato ipakita atong gugma diha ni Kristo, no? Pinaagis kasing-kasing mahinyong sulon mga isuon. Nakita nga sa ato nasaksihan gyud katungod siyang gugma kanato, nag-antos siya, nagpakamatay sa krus tungod sa atong mga sala. Ug kita unta gyud, no? Ang iyang kasakit makatando sa kasing-kasing na tuta nga maghinulto sa mga sala. Diyas pagbasol. Haron na kining atong gugma ni Kristo, atong baslan sa pagigugma mga isuon, kita mahiusat na ni Kristo ba? Mausat na siya kamatayon, unya mausat na siya pagkabanhaw. Unya, kung mahitabo na mga isuon sa tinuoray gyud, aton mga padayag ang gitawag nato ang tinuod gyud nga paghari sa gugma. Muna ingon, muna panahon karon nga kini sa ganina atong di warawara kini, no? Siya atong Ginoo, siya ang mga manunubos nato. Pero unta kung ang gugma sa Dios asla nato gugma mga igsuon, timan nindot kay atong kinabuhi, no? Kay maghari man ang gugma. Ang gugma maghari ug unta mo na ting warawara ning kalibutan na gimahal ta sa Dios, giluwas ta niya ug maghari unta ang Dios. At ng pag-ampo panghinaot, alang kaninyong tanan ba? Kanatong tanan nga mosauli din ko santo sa Semana Santa, ning panahon Semana Santa, nga sa atong pagtuman sa atong tulumanon unta, kita masantos. Bisag gamay lang. Amen. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating, there were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head, and he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you.
Nagatuo ako sa Dios. Man, gahon sa tanan. Buha sa langit ug sa yuta. Nga sa Kristo yang bugtong anak atong Ginoo. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Sa sagisog ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa talukado na banhaw. Misaka sa langit. Nagilig ko sa tuo sa Dios Amahan magagagahong sa tanan. Nandito mo balik siya. Mapagbulit sa tuloy sa Pilihan. Sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos. Kapasayluan sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa lawas. Kinabuhin dayon. Amen. Magigso mag-ampo kita ngadto sa itong Diyos nga Amahan. Ngay salig na to, ngadto kaniya, ang tanan nato mga pag-antos o kalisod. Umiingon kita, Ginoo, kaluyi ang imong katawhan. Gani ining tuig sa mga kleriko ug konsagradong kinabuhi. Ang mga pangulo magpabiling lig-on ang ilang baruganan bisan sa kadaghang problema nga giatubang niini. Aron ang tibuok katawhan sa Dios makabaton og lig-ong pagtuo bisan taliwala sa mga pagsulay nga ilang matagbuan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa atong nasod makaila ni Kristo isip ilang gabay sa pagdumala sulod sa katilingban aron usab ang gugma, hustisya ug kalinaw mohari. Magampo kita sa Ginoo. Nga tungod sa atong pagpakabana ug pag-atiman kanila, ang paglaom ug pagtuo sa Ginoo sa mga kabus, masakiton ug himalatyon, mas mulig-on. Magampo kita sa Ginoo. Nga mahibalik na sa mga binilanggo ang ilang kagawasan, ug mahimo na sila mga mapaubsanong sakop sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, kansang kinabuhi na halad, alang sa kabus ug masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Nga makasulod na sa paraiso ang gingharian sa Dios ang mga igsuon nato nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ang pag-anto sa kamatayon ni Jesus, nagpagaan unta sa mga palas-unon ni adto mga nag-antos. Umadala ka na mga na kanimo, among Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagkikatubo
Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa Kristo gikan sa mga labot. Alang sa pagkain ng bayan sa yaman. Alang sa santos sa simahan. O Diyos, ang pagpasakit, papakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimuunta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra, wala kami mahimo. Abang tinabangan ni ining yang hipit nga sakripisyo, makapot unta namo ang imong gugma o kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang agmatarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay ekstrang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus. Aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nagpapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nagakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ubusoban sa mga panon sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya. Bisa lang way kunong nga pag-awit. Santos ginaw tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Ano mahimo kinaalang kanamo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Magpasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat o mipikas. Mihatag nini ngadtos mga tinunan o miingon. Dawata kini dinyo nga tanan o kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadtos mga tinunan og miingon. Dawata kini, manginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, araw mga sala mapasaylo. Buhata kaniro paghandong kanakan.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanap, si Kristo Paghandong sa kamatayon pagkabanaw ni Hesus Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusahan ta sa Espiritu Santo. Inundumi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami niya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinulmi mo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw sila, nga tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kami ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inanghan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang nakatuman sa imong kabubuton, ubang kanila amo kan daygog himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo magagagahong Amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan.
Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Nawasa. Makita pa nag-inig suunay. Pudero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sana sa kalibutan. Laluy kami. Agnus Dei Quitoris, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Tining ko diri sa Dios nga nagawagtang sa las kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dala ko ang ngayong kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay aking magpakailanman. Mag-ampo kita. O Ginoo, nagkapasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak, maghatag ka ng mong paglaom o maglig-on sa mong pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan. O magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ampo kita alang sa mga igsoong masakiton. Lagit ng amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit sa kamatayon sa krus, pero itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Tinawat nga nag-antos tungod sa kasakit o balatian. Magkaambong magipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, iniusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang mga pangayo ng Yesu Kristo. Nga buhi og hari o kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Itong pasalamat ng mga igsoon, itong mga sponsors ug donors, no? O sa nitambong ni Santos nga misa, atong pilgrims karon Cebu Doctors University Hospital Administration and Staff with Engineer Oscar Tuazon, Hospital Administrator, ang Crusaders of the Holy Face of Jesus Cathedral Chapter, atong offers, B.K. Peralta, Jenna Bonghanoy,
Beth Erasga and the pilgrims na tumaysoon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ang amahaning maluluyon, maghatag ka nato sa panig-ingnan, ug timuos nga gugma diha sa iyang pag-antos sa iyang bugtong anak, pinaagi siyang pag-alagad sa Dios o siyang isikataw, makadawat unta kamo sa inyong dili maihap nga mga panalangin. Amen. Nagtuo kamo nga pinaagi sa iyang pagkamamatay o kamatayon, gilaglag ni Kristo hangtod sa kahangturan. Hatagan unta kamo niya o kinabuhing walay katapusan. Amen. Nagpahiubo siya tungod kanato. Nagsunod unta kamo sa iyang panig-ingnan. Makaambit unta kamo sa iyang katapusan. Nagpahiubo siya tungod kanato. Nagsunod unta kamo sa iyang panig-ingnan. O mag-ambit unta kamo sa iyang pagkabanhaw. Amen. Manalangin ninyo ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa na ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Any man will come after me. If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Loy, kinsay na pabadlong? Kinsay naghaling itong uling tuloy? Ako, nagpahaling ko kay magdagag kong isugba. Isugba! Isugban mong Ginoo? Ngano isugba man ako ang Ginoo ang isda, ako isugba? Wa ka kibagon sa nung panahon na. Semana Santa. Oo niya. Di kay Lunes Santo pa man ron. Ikaw papadlong ka da. Na ako'y dagang bisita, oy, kay magaligo mi sa dagat. Loy. Ano man lagi? Ikaw pabadlong. Uy, wa ka Wa ko na kibagon pabadlong. mag-unsa untay angay na tubuhato ng panahon na. Mamalandong, di ka magkiat ah. Namalandong na ta, oy, human na. Ito human na. Umpisal na ko, human na. Kasubaran sa krus, kasubaran sa papasakit sa Ginoo sa krus niya tungod sa Ay, aron tayo ba maluwas lagi tao ko? niya maginana ka. Tayo ba ko lagi ko niya, dili nang nakalihok-lihok lang, dili nang nakaluto og laing sudan. Asa sinong ba, dili tayo pwede. Sibirbio. Dili may makaliko, dili may ka, Oy. bakit to pa may tigbakayan, dili tayo pwede. Tigba kaya may tagpiangan ka dito. Ay, pastilan, Two usa years man ka gyud na. ay kung si Mana Santa, wa man ko nakasabot. Ang ako nasabtan ana maong pagkamatay ni Kristo, Ilidip giluwas sa ka. atong sala. Pero unsa man gyud ay ang si Mana Santa nga sige Mao pagpamadlaw. na dili ka kasabot kaya nagkasud simbahan lain na sa mong na di ka di ni mo i-focus sa mong Be pasabta ko nuko unsa Kuwan na sa si Mana pari. Santa be. Ako pasabot nimo. Oh. Madukol ta lang kag maglalista. Monsignor na lang. Unas na itong pasalamat sa tuwang choir, San Superi Choir. No, salamat kayo sa pagganta karon. No? Kaya ato sa pinumdum, kaya karon nagdamantag mga lukay, no? Kaya lukay ha, sagrado na siya, naglisingan na siya. Ang lukay simbolo ka na siya sa gitawag kadaugan. No? Kadaugan. So ato nang disingan, magiwara-wara sa pagpakita sa kadaugan diha ni Kristo, no? Kaya human ana ipuso na siya, mga nagipurmag ina sa krus, kaya ang krus mo man ang simbolo sa kadaugan o gugma. Kaya atong dalustuwa, atong hipuson. Aron unya sa sunod na sa gitawag sa panahon sa Badles as Wednesday ato nang sunugon niya mo na ibutang sa inyong mga agtang. Niya. Hipuson na siyang mga panimalay niya sa panahon niya nga nutuig ihatag na pari aron ato nang sunugon ba. Murag sa ato mo nang ibutas sa altar ba. Nindot ba na siya, kaya sagrado man na siya. So, tanawa, kada tanaw nyo na ana, simbolo ka na sa kadaugan ni Kristo diya sa krus, sa gugma. Muna sagrado na siya, ha? Okay. Ang gitawag ning Semana Santa nga, karon yun, no? Nga Santa. Kinigong buong Santa ba, muna gitawag to gilahi, separated, no? Lahi gini siya. Mura gitawag to special kaayo. Kasi may naka-special ni ini. Mao gini ato ang rason ni ini. Tungod kay ang santos nga Dios nga nahigugma na to pag-ayo, siya nagpaubos
no, samang tao nagantos, namatay, banhaw, haron ikaw duna o kitang tanan, duna tayo tunhay kinabuhi. Muna nakasantos gina ang gugma sa Dios na santos. Muna una, ug mao sa ni nakita sa giawhag sa ta, no? Gali panahona unta magsantos ta. Magsantos ta sa grasya nga atong madawat. Daghang gayunan karon o. Layo pa sa Huwebes Santo. Nadiin gigasantas Ginoo sa Eucharistia. Iyang gigasa ka ng adlaw, mo birthday sa Santos nga Misa. Gasa ka na sa gugma diha kanato. O tuyo ni ana, nakita nga moambi sa lawas dugo ni Kristo, kita magtubo diha sa grasya o kasantos. Kana ibaw sa ta ni santos ning panahona ato masaksihan gayon ang pasyon sa tong Ginoo. Ngadiin maka tandog sa tong kasing-kasing ba tungod sa tong mga sala. Ug kini unta makasantos na ito pinagis paghinulsol o pagkumpisal o kini again makasantos diha jud kanato. Unya mauni ang ditunganay ni ini nga may tabo ni ini nakita gisahan ta sa tunhay kinabuhi, santos nga kinabuhi. Muna nga espesyal kini si Manaha santos sa Semana Santa kini santos kini kay Ginoong santos kita tanata usab magantos, magsantos diha sa pagsakripisyo. Ano hinaot ko nganing Semana Santa kita unta na mahimong santos bisag gamay lang. Amen.